O coronavirus, ngano ni kalit ka man pag-abot, ang mga tawo nalisang pag-ayo og nangahadlok tungod sa imong gidalang dakong kadaot. Kanusa pa ba ka muhunong sa pagsamok-samok? Daghan na kaayo ang naalaot. Dili pa ba igo kanimo ang among mga pag-antos? Nga halos imo manggilukop ang mga nasod sa pagtakod-takod. Ngano man unsay hinungdan, nga labihan man ang imong kalampingasan. Gibabati mo sa tibuok kalibutan ang imong pagkadautan. Nabadilyo kanunay sa balita ang imong pangalan, sa radyo, sa TV, o mga pamantalaan. Ang katawan na kuratan tungod sa kadaghang nangatakdan. O coronavirus, nagsugod ka man sa China. Mitungha ka lang ba? O may responsableng nagbugna sa imuha? Ang imong istorya naisama sa kontedyon nga salida. Sulagma ka lang ba? O may responsableng nagbugna sa imuha? Adunay nag-ingon nga nagsugod ka kuno sa mga mananap. Kung mao ka na kinsay nagpasipala sa imuha, nga labihan man nimong sukua. Kung kinsa man siya, nakabalos ka na. Pusa hunong na, kay may sobra na. Hunong na sa imong pagragsa. O coronavirus, maluoy ka. Pahawa na.